rules nga 1 minute patubag. Yes, ihatag. Gihulatan unta nimo ang 1 minute kapag tubag, Mr. Moderator. Moderator. Nomine Patris, Filii, et Spiritus Sancti. Mga igsoon, may adlaw nasa sa atong programang Team Lakbay Katoliko. Karon atong tagaan og komentaryo, tagaan nato nig husay ang debate sa Jinsan nga nahitabo adtong nakalabayng Domingo nga ang Seventh-day Adventist Church wala gyud sila kapabarog og nahimo gyung awing-awing. Una, nganong mangintag na yung awing-awing. Diya ang ilang tema mo ni. Pamatud-an na ang SDA Church sumala sa iyang kinaiya, batasan ug ilahanan mao ang matuod nga iglesia sumala sa Biblia. Oh, kay nagisgot manggag batasan no. Aba ni sila batasan. Unsay giingon ni Daryl Villanueva? Ay magbutag hustong pamatasan. Magbutag hustong pamatasan. Atol gyud sa debate dira. Imong pari nga gisgutan. Moderator's time. Palihog lang ka nang magsigig singgit-singgit diha. Ayaw mo kalimot nga kinaiya sa simbahan ato ang gikuandre. Usa man ni si GR mo anya sa patista man kakao kaya batasan. Kadali lang. Kaya ikaw ba? Kadali lang. Ningon ganita, nibadlong ganita sa public, nga kinaiya nato diri ang ato ang nakasalalay, busa mo hatag tawag respeto. Ayaw mo pag singgit-singgit diha, pakita mo nga maayo mong tao. Napa jud, nayaw-yawan na po do. Tanawa. Okay, moderator's time. Kadali lang ha. Balikon ako sa public. Ayaw lang mo hatag o komento nga madungog na mo dire. No? Pag hinunghungay lang mo diha sa inyong mga katapat para dili ma-distract ang atong mga debater. Okay? So, dili ni flip top, palihog lang. No? Religious debate kini. Okay? Oh. Magbaton magagmayong pamatasan. Pero tanawa, ang ilang mga sakop, walay batasan, wala magbihib, gasigig pabuyag, panahon sa debate, gibadlong na lang sa moderator. Unya ang nakaapan pag yun, nangaway pag yung moderator, si Pastor Villaver, tanawa ha. Pastor, Nagtubag ko. Gipatubag ko ninyo. Mr. Moderator, gipatubag ko nimo. Tagay ko 1 minute. Tahuman ako 1 minute. Kadali lang, Pastor. Naa sa balaod 1 minute. Kadali lang, Wa Pastor. pa mahuman akong 1 minute, Mr. Moderator. Ayaw kong sapawi. Wa pa ko mahuman sa 1 minute. Imong balaod ang ibasa nimo eh. Moderator's time. Tagay kong time nga 1 minute pahuman ako bago ka mag-declare og Sige, 1 moderator's time. Sige, 1 minute. Okay. Ang moderator o si Stalwart nag-usa nga ipatubag ang pangalan nga dili may nasa tema. Di ba? Kung musugot mo magdebating laing panahon, ngala na pod sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Wala sa tema ang pangalan. Naon sa naman ang moderators nato o si Stalwart, wa man maghisgot og pangalan, ipatubag man ang pangalan. Okay, Out of order. Sunod pangutana. okay, moderator's time. Time pause. Moderator's time. Time pause. Moderator's time. The moderators would like to comment. Dili na to kalimtan nga naay rules ang moderator o kinahanglan sundon sa mga speakers. Dapat bigyan respeto ng mga speaker at madla ang moderator. Kapag sinabing ruling, ang lahat ay dapat manahimik. Moderator's time, Pastor. Pag moderator's time, that means ruling. Dili na to kalimtan tulumi. Dili lang ako ang nagdesisyon. Gibutuhan na mo na diri para mahiusa ta. Dapat mo respeto ta unsay gisabutan sa gidesisyon sa moderator. So, next question. Palihog lang. Naatay rules. Sayang ang rules kung dili na to tumanon. Dapat yung rules nga 1 minute patubag. Yes, ihatag Gihulatan unta nimo ang 1 minute kapag tubag, Mr. Moderator. Ihatag na, Pastor. Ihatag na. Ihatag ang 1 minute. Ni-insert ka, wa pa ko kauman sa 1 minute. You have to observe your rules. Yes, Pastor. Yes, you have to observe your rules. 1 minute, Pastor. Dili na muna idalo ang 1 minute. Nya, ganong cut in man ko nimo kaganina. Yes, I-declare man ka og Pastor, moderator's rule. i-appeal nimo ang You have to moderator. observe your rule. Kay ikaw ga-announce na kaganina. So, kamo na'y bahala diha. Let's continue the debate. Oh, nangaway. Unya, iya pa yung ipasuminglan ng moderator na numangil pag yun. Awa na lang. Ningon ako gitubag na nimo. Ningon ako gitubag. Ingon man ko ka nga wala matubag. Wala ko ni sulti na, Pastor. Nagsulti ka.
Giingon ko, Pastor, nga bro, ayaw na kay gitubag na ni Pastor Villaber. Nabungol na Salamat. sa mutana. Ayaw panangil sa moderator, Pastor, kay tulo midre. Unya, ang nakaawing pagidaning Daryl Villanueva no. Gihimo unya gulay alamag ag mga moderator, gihimo unya mga ignorante. Tanawa ra god. Moderator's Mao time. na siya. Moderate times time. Yes, bro. Pero nihatag og verdict ang duha ka moderator Wala kinahang man sila gigunitan guni nga tima. dara Or do. namirma ra po ni nga wa gid sila kahibalo. Ayaw ana. Ayaw ana. Oh, tinaw na bitaw. Ayaw ana. Waslay tima. Ayaw ana, bro. Ayaw ana, bro. Oh, Ayaw, wala ayaw, ko- ayaw, wala ayaw, ko- ayaw, palihog lang. Palangga man din ako. Palihog lang, ayaw. Ayaw Wala ana, sila bro. nagunitan Na, nila. ganina ra na sila gabasa ni, bro. Ha? Ganina ra na sila Ah, gabasa sige. ni. Busa ayaw pag-comment o gingana sa moderator. Balaod na to diri mutahod ka sa moderator. Kinahanglan ang moderator ni hatag og verdict tubaga ang iyang pangutana. Ayaw paghatag og komento sa moderator. Unya, nasunod mo ana. Asa ra man ning giingon ni Daryl Villanueva panahon gyud sa debate. Ay magbutag hustong pamatasan. Magbutag hustong pamatasan. Karon, unsay nakahimong awing-awing nila? Mo ni. Si Daryl Villanueva mi object siya kay kuno dili pwede nga mogamit og referensya kay wala sa topic. Tanawa yang objection. Unya ang batasan sa Seventh Adventist Church kinaiya og ilhanan. Kining gitawag og abortion. Di na nila madinay. No? Di nila na madinay. Oh? Mao ni batasan sa mga Sabadista, mao ni kinaiya, mao ni ilhanan ang pagpatay sa bata sa sulod sa tiyan sa ilang inahan. Sound check. Mr. Moderator, objection. Objection, go ahead. Objection. 20 Sakitan. seconds. Okay, objection, Mr. 20 Moderator. seconds, go Okay. Ang akong objection, sumala sa iya nga gipresentar karon. Ang debate, sumala sa mabasa sa Biblia. Sumala sa tema. Sa tema, wala gi mabasa dire apel ang referensya. Iyang ginagamit, Mr. Moderator, referensya. Ako lang nagpasagdan ganiha. Counter, So, ay sa Mr. Moderator pa ko nahuman. Time. Wa pa ko nahuman. Time, 20 seconds time. 20 seconds time. Counter objection. Counter objection. Mr. Moderator. Remember nga ang tawag kining ilhanan, di wala pa ni. Uma na, Di 20 object- seconds. Lahi ang 20 tawag seconds. ni object. Seconds. Sige. Counter objection, Mr. Moderator. 20 seconds. Relevant ang argument sa negative side. Nga naman, tungod kay, siyempre, ang ilhanan, ang pagtuman sa sugo. Usa sa sugo nga ayaw pagpatay. Mao nang gigamit karon nga ang realidad, bisan pagtawag anang di nakasulat sa Biblia, ang realidad, ang Seventh-day Adventist, musugot Time. nga yun ang mga tao way kalaban-laban. Time. O karon, pag sila na nigamit siya referensyang Katoliko nga nagpamatuod nga si Santa Maria kuno Sabadista, si Cristo Sabadista. Nga nigamit. Utana mo, si Cristo sa Batista Dominguez tayo, pabasa itong Daryl. Okay, dire sa ilang basahon, sa Katoliko, yun eh. Sa Katoliko, ato na ng iyab-yab, kay last naman eh. Gipirmahan mga igala ni Monsignor Ulihipan, ni Lobstat. Sa page 10, nag-ingon dire. O si Birhen Maria Sabadista, nipahulay sa Sabado. Si Jesus Sabadista. That is a nipahulay sa violation. Sabado. Violation of the rule. Kaigsonan, Nigamit og referensya. nabasa, Di na sumala kagwantang sa iste, simbahan nigamit ang Katoliko. referensya. Gamit malagi mo og referensya. Ingon di pwede mo gamit. Unya, ang nakahimo pagyod nga katawan no. Gi-cross examine eh. Ang usas ilang mga debator na ipit man, gisakitan daig tiyan, alibay ba? Awa. Question should be answered first categorically. Ang iyang categorical, gitubag ni mo nga dili niya categorical. Gitubag Maunang mo objection siya. Gitubag sa imong categorical question, bro. Simple man kayo sa Exodo Kapitulo 20. Oo. Kung po ni Ato sa Marcos, parang ikaw mo ambag-ambag ba? Pag nagamit og Marcos. Categorical, bro. Exodo pa. Balikan mo. Sa Exodo Kapitulo Dali lang, 20. Diba? Sa Exodo Kapitulo 20. Moderator. Patin pa, wala pa na human nga kung Kadali lang. Bro, balikan mo pangutana. Ipit na, ipit Kadali lang, bro. na. Kadali lang. Balikan pangutana, bro. Balikon na ko ang pangutana. Sa Exodo 20, kinsay gihatagan sa sugo? Seventh-day Adventist o ang Israelita? Moderator's time. Nakay pagpilian, kinsang gitagaan sa sugo? Seventh-day Adventist? Tao lagi. Okay. Ang agan diha, tao. Seventh Adventist siya o unsa siyang klase
debate sa tao basta kay gihatagan sa Ginoo ang iyang sugo Okay. sa tanang tao. Objection, Pahuman Mr. ako sa Moderator. kong tubag. Kadali Kay lang. objection, dapat na na-limit ang objection. Kadali lang bro, kay mo verdict Ako'y ang usa ka minuto sa pagtubag. Dili, ipahuman Okay. ang ako Okay. usa ka minuto sa pagtubag. Okay. Brother, kinahanglan tubagon nimo ang kategorikal. Dili ka pwede mo hatag og sa tao. Naay kategorikal sa Seventh Day Adventist o sa Israelita. Naanay hatol ang mga moderator. Kinahanglan nimo tubagon ang kategorikal. Tubag. Tubag, hatag sa kategorikal. Ang 70 Adventist tao. Kadali bro. Israelita tao. Bro, hatag sa kategorikal bro. Okay. Ayaw sunod sa debatidor. Dili bro, naay. Tutor ka. Imong ipito ng debatidor. Naay. Taon sa. Moderator's time bro. Ayaw sunda ang debatidor. Nag-object ta. Naay bro, naay dungog ang mga Ikaw moderator. ay nag-ipit na ko. Dili ang debatidor. Okay. Moderator's time. For the last time, tubaga ang pangutana o kategorikal. Ikaw, modapig ka sa pikas. Ay, Unsa man ang rules diri? Gamiton pa rin, dili na. Pareho mo si Hipni. Gamiton pa rin rules diri, dili na. Tana, siya mo ipit na ko. Loy kayo. Dili mao. Gamiton pa rin rules diri, dili na. Loya. Kadali lang ha. Gamiton pa rin rules diri o dili na. Naman tay ruling bro. Kinanglan ta mo tubag o kategorikal. Mr. Moderator. Kadali lang ha. Kadali lang, okay. Kadali lang bro. Napot sa rules bro. Kadali lang ha. Napot sa rules. Dili ka pwede mo tindog karon kay siya ang time. Naadri bro sa atong ruling bro. Maaring magtanong ang lahat ng speaker. Ang nakakala panig para sa cross-examination. Ngunit tanging speaker yan nakakabigay lamang ng talumpati ang mamaaring sumagot mo sa ayaw siya pulihi o kaning microphone. Lingkod sa Cabro Villanueva. Objection. Excuse me, Lingkod Mr. sa Cabro Moderator. Villanueva. Excuse me, Mr. Objection. Moderator. Kadali lang. Muruling ang moderator. Muruling ang moderator. Objection. Natay ruling dire. No? Natay ruling dire. Sayang itong ruling dire. Kung dili ta mutuman sa categorical question, rule number 5.5, gipirmahan sa both side, dili ta dapat musupak ani. No? Tulo na gud may kabuok dire. 3 heads is better than 1. Dili lagi pwede. Naay rules bro. Dili pwede. Pagunita sa sila. Dili bro. Naay rules bro. Naay rules. Dili bro. Walang sakit ang tiyan. Dili unta mo appeal kung sakit ang tiyan. Kadali lang. Mr. Moderator. Kadali lang. Kadali lang, Mr. Moderator. Natay ruling. Mr. Moderator. Go ahead. Ano na lang. Isip mga Katoliko, may natagon man ta papuliha lang, papuli kay para makapahuay. Okay na, tulihan. Ano na lang. Sila papuliha lang. Mr. Moderator, we decided kasi Daryl na matubag. Oh, kaysa ha? Okay. Ang iyo ang pikas bro. Kaya naman ko tayo ruling. Kaya mo sugot man. Okay rin. Okay ra sa inyo bro RGC no? Okay kayo. Sige. Oh, Wala lang. Lukapan naman ang usa. Malakpak sa mo. kadali lang ha. For the information of all, ruling number 5.1, maaring magtanong ang lahat ng speaker ng nakatalang panig para sa cross-examination. Buot pasabot, pasking kinsa sa ilaha. Pero kinahanglan ang mutubag katong na mahayag dire. Pero tungod kay nitugok ang pikas, ato ining uyunan. Rule, napod sa ilang ruling na rule number 5.5, categorical question should answer first categorically. Muhatag unang categorical, then muhatag explanation. Nihatag og verdict ang moderator, ipatubag ang categorical, kinahanglan ipatubag ang categorical. Bro, tubagon nimo ang categorical. Go ahead. Oh, pasakit-sakit ay tiyan, mo na. Oya tanawa kanang referensya nga ilahang gigamit kaning bibliko argumento. O mo ni, bibliko argumento. Ang ilang gibasa na ang pagsupak ra tanawa. Mo ni lang gibasa ang pagsupak lang. Mo nang bantay pagayo kay hilig din sila supak-supak nga waas lugar. Mo nang kung ako pa ninyo mga sabadista, pag-undang na lang mog debate, nangaparot ra gyapon mo, waja po inungdan. Ha? Puros ra gyapon mo kaparutan.